2,333. Mao kini ang total population dinhi sa Barangay Biawakin natong tuig 2020 nga gipagula sa usa ka census. Maayong adlaw kaniyong tanan. Adunay 533 ka mga bubong o household o nag-average kini og 4.29 members kada pamilya. Ang Barangay Biawakin usa kini ka agricultural land kung diin mga nagkalain-laing prutas o mga tanom ang nagagikan niini pag-supply sa atong syudad. May buntag sir no. Ang akuang barangay sukod pag dumala na ko ning Barangay Biawakin, mas dako gyud og kaning kalambuan na gumikan sa mga gipanghatag ni Congressman Isidro Ungab si Abit Ungab sa ilang mga proyekto nga nakatabang sa akuang mga katawhan. Labi na sa una, ang nahatag niya diri una barangay hall, cover court, o kana mga hospitalization, funeral bill, sa eskwelahan, mga school building, o sa mga road concreting, hatag niya sa akuang purok 2A o purok 2B. Kami sa Barangay Biawakin. Sa atong pagbisita, nakita nato ang school buildings, covered court o mga simentadong kalsada nga mao ang nahimong hulagway sa kadaugan sa mga tumong nga gidamgo sa atong mga leader, ilabi na sa taong nagpaluyo ni ining tanan, ang magigsuong Congressman Sid Ungab o Councilor Alberto Ungab. Apan dili kini mahimo kung wala usab ang mga katawhan nga mibutang kanila sa maong posisyon aron mahimong maoy magdala sa renda dinhi sa atong barangay. Hinubanan sa atong mga barangay councils, dili alang kanila kundi alang-alang sa mga simpleng katilingban nga nangandoy usab og tinud-anay nga kalambuan. Og daghang kayong salamat Congressman Isidro Ungab sa iyang igsuon nga Alberto Ungab nga isip councilor po karon. Nagpasalamat mig dako sa tibok Barangay Biawakin. Ang Biawakin niagi man og mga kalisod bago pa naabot sa punto nga nahimong ingon-ani na karon. Apan nagapadayon sa pagpaningkamot aron makabot pa ang ilang mga pangandoy dinhi sa maong barangay nga kalambuan.